Mga Salmo 135. Dayga ang Ginoo, dayga ang iyangalan kamong mga alagad sa Ginoo. Kamo nga nag-alagad diha sa balay sa Ginoo, diha sa templo sa atong Dios. Dayga ang Ginoo kay maayo siya, pag-awit kamog mga pagdayeg sa iyang ngalan, kay siya maluluyon man. Gipili niya si Jacob ang katawhan sa Israel, alang sa iyang kaugalingon. Nasayod ako nga gamhanan ang Ginoo nga atong Ginoo, ug nga labaw siya sa tanang Dios. Buhaton sa Ginoo ang bisan unsa nga iyang gikahimutan, dito sa langit ingon man sa yuta, diha sa dagat ug sa mga kahiladman. Siya mao ang nagdala sa mga panganod gikan sa mga utlanan sa kalibutan. Naghimo siyag mga kilat alang sa ulan, ug nagpagula sa hangin gikan sa iyang tigumanan niini. Siya maoy nagpatay sa mga panganay dito sa Ehipto, panganay nga lalaki sa mga tawo ug mananap. Dito naghimo siyag mga katingalahang buhat, aron pagsilot sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kadagkuan. Gibungkag sa Ginoo ang daghang kanasuran ug gipamatay ang mga gamhanang hari. Si Sihon nga hari sa mga Amorihanon, si Og nga hari sa Basan ug ang tanang mga hari sa Kanaan. Gihatag niya ang ilang yuta ngadto sa iyang katawhan, gihatag niya kini sa Israel. O Ginoo, ang imong ngalan mulungtad sa dayon, dili ka makalimtan sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo mulaban sa iyang katawhan, kaluy-an niya ang iyang mga alagad. Ang mga Diyos sa ubang kanasuran binuhat gikan sa plata ug bulawan, binuhat kini sa mga tawo. May mga bakba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalungan sila apan dili makadungog, ug wala sila maginhawa. Ang nagbuhat ug misalig kanila mahisama unta sa mga Diyos nga ilang gibuhat. Dayga ang Ginoo o katawhan sa Israel, dayga ninyo siya kamong mga kaliwat ni Aaron. Dayga ninyo ang Ginoo kamong mga Levita. Dayga ninyo siya kamong nagtahod ug may kahadlok kaniya. Dayga ang Ginoo dito sa Sion, dito sa Jerusalem nga iyang pinuy-anan. Dayga ang Ginoo